Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na po kita mga higala, dinig atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon, kining inyong ubos nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Miyerkules, pizza 30 na kini sa bulan sa Agosto tuig 2023. Og padayon kita mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kamuntuhon. Abi no ato day nga tibayaw usab og may munto ang atong talahorong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, og dito sa ang atong station manager sa Happy FM dito sa Actin Basay si Brad Elmer Lugatiman. So kumusta naman kanimong tanan mga higala? Nang hinaot gyud kita nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon, walay gibating problema, no? Walay balatian. Walay balitian, no? Maayo ang walay labad sa ulo, walay sakit sa tiyan, pero naginhawa pa. Joke mo ginagmay mga higala, no? Abino ari kita mga higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Cardinal Jose Advincula nanawagan sa katawhan sa isla sa Palawan nga ilag yung panalipdan o gatimanon ang ilahang ang kaanindot sa ilahang kinaiyahan. Matud pa niya, ang isla gigasahan sa Ginoo ug madagayaon ug maanindot kaayo nga kinaiyahan. Busa ang ngayan lang nga mahalon kini sa mga katawhan ug dili gyud itugot nga kini mapasipadan. Mao kini ang mensahe ni Cardinal Jose Advincula sa iyahang pagbisita usab sa nasangpit nga isla sa pagtaulog nila sa ika-400 katuig nga anibersaryo sa pag-abot sa Kristyanismo sa nasangpit nga lugar. Balita mga yalagikan sa Batikan, ang simbahan wala magtanaw sa gidaghanon kung dili sa matud pa sa pamaagi niini pagsunod sa kaubuton sa Dios. In other words, dili quantity kung dili quantity kung dili quality nga klase sa Kristyanismo. No, mao kini ang nahimong mensahe usab ni Pope Francis sa iyahang unyang pagbisita no sa iya unya nga pagbisita sa nasod sa Mongolia nga gikatakda og mga adlaw no Agosto 31 hangtod sa September 4. Masayra nato nga ang lugar sa Mongolia daghan gyud kaayo ang matud pa nagbansay sa relihiyon nga Buddhism, pero aduna gyud gihapoy pipila ka mga minorities nga mga Katoliko. Ug gani manang niingon ang atong sa lahorong Santo Papa nga dili ang Kristyanismo dili kabahin og padaghanay kung dili kabahin sa kung giunsa sa katawhan pagpuyo sa pagtulunan nga gitudlo ni Kristo. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon ug ari kita sa atuang Saint of the Day, Abeno 30th of September. 30th of August ang atong santo karon usa ka babay si Santa Juana Hugan, Saint Jean Hugan. Beno na tao kini si Santa Juana Hugan ni atong tuig 1792. Namatay ni atong 1879. Nya taga France kini siya, mga gwapa ra ba kay taga France, no? 3 years old pa lang nailo na siya sa 3 years old pa lang namatay ang iyahang amahan, no? Nahimo na siyang ilo sa amahan o gani. So kaniadto sa nagpagidaro na siya og kanang gitawag nato og medyo dalagita na, nagtrabaho na siya isip helper, no, helper sa usa ka karinderiya. Dito nakatuna niya pinaagi sa iyahang amo nga kinahanglan gid ay nga magpakabana usab kita sa kapobrehon sa mga tao. O diha na nahimo nga so kaniadto nausob ang iyang pananaw sa mga pobre, kinahanglan yung tabangan. O gani sa diha nga eksakto na siya sa edad, nakatrabaho siya sa usa ka hospital, nahimo siyang usa ka nurse. O gani dito sa iyang pagka-nurse, napakita gyud gihapon ni Santa Juana Hugan ang iyahang pag-atiman sa mga kabus. Unya
Nagpamimbro kini siya sa grupo nga gitukod ni Saint John Eudes, no? Nga gitawag og Sisters of the Poor. And then ang kongregasyon ni prosper og nahimo nga 500 kabuok kumbento ang natukod dito sa England, no? Until her death, no? And then na-beatified siya ni adtong tuig 1982 ug na-canonize ni adtong 209. So bago-bago pa ni siyang nahimong usa ka santa. So karong adlaw gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Santa Juana Sahogan. Binawari kita mahigala sa atuang wala na joke na ari kita sa atuang kining mga pagtulunan, no? Okay, unang pangutana, pader. Sa may imong pangutana dudu. Unsa may hinungdan nga ang mga Katoliko mangumpisal man sa usa ka pari. Abi no, kini kong pari matud pa sa Santiago kapitulo 5 15 no, 15 5 ba? Murag 5 na siya, versikulo 16. Busa, pagsugiray kamo sa inyong mga sala o pag-ampuay alang sa usag-usa. Aron kamo mga ayo. Ang pag-ampo sa tawag batarong dakog kahimuan. Sa ato pa, gusto gyud sa atong kinang gitawag bitaw nato o sa atong mga nahauna ka nato sila si Santiago nga musugid gyud kita sa atong mga sala. Ayawat pud ba nga importante kanang gitawag bitaw nato og stress reliever, kana bitong klaro kayo ang mga sala, and then imong isugilon, makakuan ka, anang gitawag nato matibhang-tibangan ang imong pagkakonsensya, kay makadungog man ka mga panambagon. Unya, sa Mateo kapitulo 19, versikulo 6, si Kristo nagkanayon, karon ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao may gahom sa yuta sa pagpasaylo og mga sala. Sa ato pa, gisulti ng daan sa itong Ginoong Jesucristo nga dinhi pa ng daan sa yuta, pwede na kita nga mapasaylo sa atong mga sala. Pinaagi usab sa mga anak sa tao. Ug sa Mateo 9, kapitulo 8, sa pagkakita sa mga tao, nangahadlok sila o gidasig nila ang Diyos, gidayeg nila ang Diyos tungod sa paghatag kaniya o gahom ngadto sa mga tao. Okay. Unya, sa Juan kapitulo 20, versikulo 21 sa 23, mo kina atong mabasa. Ug si Jesus miingon sa iya mga tinud-an, mainyo unta ang kalinaw, ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan sila og giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala wala ninyo pasayloa, dili usab kini pasayloon. Sa to pa, kining giingon ni Kristo nga ang tao adunay gahom sa yuta sa pasaylo sa mga tao, iya usab kining gidiligar ngadto sa iyang mga apostoles, sa dihang iya siyang gihuypan o giingnan nga kung kinsang mga sala inyong pasayloon dinhi sa yuta, gipasaylo dito sa langit. Kung unsang sala inyong wala ninyo pasayloan dinhi sa yuta, dili usab mapasaylo dito sa langit. So in other words, kining mao nga katungod nihatag ni Kristo ngadto sa iyang mga tinud-an, ug ang iyang mga tinud-an usab through the rite of ordination nipasa usab niining mao katungod ngadto sa mga apostoles. Kasabuhat sa mga apostoles kapitulo 8 bersikulo 17, unya si Pedro ug si Juan mipandong kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Kining gihimo ni San Juan ug ni San Pedro ngadto sa ilaha mga tinud-an nga pagpandong, mao kadto ang gitawag natong ordinasyon, no? Ang ordinasyon. Unya sa buhat sa mga apostoles kapitulo 6 bersikulo 5 sa 6, ang tibuok pundok nahimuot sa sugyot sa mga apostoles. Busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo ug si Nicanor, no? Sa Timon, okay? Si Timon, si Nicanor, si Timon, si Parmenal ug si Nicolas taga Antioquia nga dili Hudiyo nga nakabig ngadto sa tinuohan nga Hudiyo. Niya gidala sila ngadto sa mga apostoles ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila
sa ilang mga kamot. So kining maong proseso sa pagpandong sa mga kamot, maupod kini ang proseso nga gisunod sa panahon nga ang mga kamaton pa obispo giordinahan ug ang mga kaparian giordinahan. Sa tupa, ang katungod ay nga gihatag sa mga ni Kristo ngadto sa mga apostoles, gihatag usab sa mga apostoles ngadto sa mga obispo, ug ang mga obispo usab mipasa niini nga kanamong mga kaparian. Ngunian ano, sa muna nga kining kabahin sa pagpasaylo, pagpangumpisan, pagpangayog pasaylo sa sala, dako kay kining pribilehiyo sa mga apostoles, ngano sa mga Katoliko, ngano man tungod kay ang mga kaparian, ang mga kaobisuhan, mga kardinales, aduna may katungod pagpasaylo mga sala, samtang dinhi pa sa yuta, no? Sa to pa ang mga Katoliko, dako kayo sila og dako kay tagbintaha kaysa uban. Kaya ang ilahang mga ministers wala may mga katungod pagpasaylo og sala, kay ngano man dili man sila connected sa mga apostoles. Pero kaming mga kaparian, tungod kay ang ato mga obispo connected man sa mga apostoles, ug ang naghatag sa katungod sa pagpasaylo mga sala si Kristo man mismo ngadto sa mga apostoles, so kita mga Katoliko, pabor gyud ta. Ngano man, tungod kay bisan dinhi pa sa yuta, mapasaylo naman ang atong mga sala, pinaagi sa atong tinuod nga paghinulsol ug pagpangayog pasaylo. Okay, ari ka sa laing pangutana. Why do Catholic churches have kanang another crucifix? Di ko kabasa sa di na ko kabasa sa akong agi. Why do Catholic churches have crucifixes? Don't we believe Jesus have risen? Why do we keep the cross? I don't know. So ako ning ato ning kanang atong i-translate, no? Kita mga Katoliko, doon na tayo krusipiho, kana bitaw na cross bitaw nga, doon ay nagbitay nga Ginoo, no? Wala ito nga crucifix. Nga naman di ay, wala ba da itami tuo nga si Kristo na banhaw na? Nga nung naapamanggit tayo cross. Ang tubag ni Ana, kung atong basahon ha, sa unang sulat ni San Pablo nga sa taga Corinto, Kapitulo 23 sa 25, apan alang kanamo, nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus, ug kining mensahe wala kahimut sa mga dili Hudiyo ug giilang binuang sa mga Hudiyo. Apan alang ni antong gitawag sa Dios, Hudiyo o dili, si Kristo mao ang gahum ug kaalam sa Dios. Kay ang giisip nila nga binuang sa Dios mas maalamon pa kaysa kinaadman sa mga tao, ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios mas lig-on pa kaysa kusog sa tao. Naman tumatod pa din, no? Apan alang kanamo, nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus, ug kining mensahiha wala kahimut sa mga tao. So kining paglansang sa krus ni Kristo, kanunay gini nato gihinumduman, no ano man, tungod kay mauman kini ang simbolo sa kadaugan ni Kristo batok sa sala. Okay. Kaya itong basahon sa unang sulat ni San Pablo, Kapitulo 1, versikulo 18, kaya ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo dito sa krus, binuang alang ni antong wala maluwas. Apan alang kanatong giluwas, gahum kini sa Dios. No, sa ato pa si San Pablo sa iyang preach kabahin sa krus, nag-ingon siya nga ang krus gahum kini sa Dios. Ngano man tungod kay diha sa krus giluwas man ni Kristo ang kalibutan. So pinakagamhanan, no? Kay mauman kini ang matud pa kahimanan sa Ginoo pagluwas sa kalibutan. So gahum ang krus. So muna no nga kanang moingon bitaw nga wala ba daay mo mituo nga si Kristo na banhaw na? Nganong naa pa maghihapoy cross anang inyo ang anang inyong simbahan. Of course, to be reminded nga diha sa krus giluwas kita ni Kristo. Ug gani atun pa diri sa sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto, ang krus gahom sa Dios. Pangutana, nganong gahuman sa Dios? Tungod kay ang krus mao'y tinuailhan sa pagluwas ni Kristo sa kalibutan. Okay, klaro? Bino, dinhi na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Damuli. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good morning, good noon, Pilipinas.